What's up mga mananap? So solo night dive tara na. December, May 9, 2026. Pizza karon guys. Dere gyapon sa akong paboritong spot sa among tungod dere gyapon. Solo ra man karon, so duol-duol lang sa man. So, ang gamit ko karon kini. Gados ito. Unta makadagan guys. Kuha. Thanks sa follow, peace. Video check the spot. What's up mga ka-zero? So naka-dive tag utro no? Karon May 9, 2026 likay tagsugo sa balay ba? Na nakita ta diri ka ng baby cuttlefish. So gamay pa kayo, tuloy pasaylo na nay. Gi-vlog ko ra anay siya. Shout out sa baby cuttlefish, padako anay. Nakakita po na yung tadiri sa unahan ka ng subiron or ginatawag na reef squid. Lami kini pang kinilaw, tamis kaining unod. Ito no, blinkiran dayon na ito na, pero piti dayon na. Ito, buga-buga ata dayon. Hinihinin ko kuha sa nukos pataas, then bira dayon ko sa line na ho para secure ang nukos. Kini dito ko akong spot karon diri ra sa among barangay, duol ra kayo sa balay, tapos daghan kay glumot. Hinday ning panahon karon daghan maglumot. Anyway, mao ni siya ang akong napanang nukos. Kuha ni siya kanang lami din ni pang kinilaw, pwede sa pangtuwa. Lami ganing uno tamis. Dili puti na nukos or ginatawag sa amon diri nga subiron. Kini nga time no nadi ko nakita diri nga ipos-ipos or ginatawag sa English na ras. So mao to ako gitirahan. Problema ko ani kay ang kanang gitusuksukan ni sa kadako na bato, tapos ang current ani medyo kusog na. Di maglisod ko pagka nang kan ba, uson-uson si current. Nya mo to, ang gitirahan napingsan ra tapos madyogan ni kay pagkasamad wala ning dagan dito sa ilawom gyapon. Nadagan ko na waya ning langoy pala so dito ra gyapon siya kay aramang kahuot sa isang kuan pisto, di man siya makagalugwa dito dayon. Mo to na reload ko dali-dali. Pero dugay jud ko mag-reload mo to nga awrang gitanawan ng bato kay sayang to dako-dako na ra ba. Nya ako tirahan pa ko hanap ulit yung pwesto para makuha dyan sa jaba kay dako na ba ni kini nga time ako dagitan awang bato kung asa ko pwede makatirag lain angle kay katong gitirahan kay na pangit kayong angle dili siya matarong pagkuan ba pagkaigo mo tong diri ko sa pika side ang gisilid kamay kay bangag sa amo na pagkuha ng isda adi aron katong gitirahan lamang go sa pool sa lawas sentro pero mo to pagbira na ho di mabira kay alamang dyan paghuot sa bato kay gamay man ang bangag tong surface anay ko ako na gihanap paagi na sa ako pagtanggal ng isda as ilang bato ba to hinahinayan ako kanan ko kanang rest anay rest no na ko asa na ko iagi tong isda na alamang kahuot ng bato. Ako gitistingan magpaagi sa bangag katong gitirahan ba sunod sa alambre kaso pag bira di isa maigo kasud ut na nang lawas sa bangag taong gitising biragi kuan na manam nang bira ta nakuan hinon na damage na nang lawas
murag na kuan na guba na yun ng katong lawas sa isda. Dako kay sama din noon. Decide ko aning ako na lang siya utrohon pagtira kay tatanggal man ang katong ijang shaft, tanggal man kitungod nung nalangkat lagi, so ako na lang utrohon pagtira. Silib na ako sa bato, naaraw man hinon dito pero murag nagludya na. Ito na ako lang tirahan pag uturo. Ito na ako na finally nakuha rin si Zad. Ako kay damage sa lawas din siya. Lagi nalangkat ng pagbira na. Mao ni ginatawag nga ipos diri sa amo, or in English paras. Lami kay ni pang pinaksil, pwede pud pang pirito, lami kay ni kunod. Mura ni siya kanang hapit sa mga parrot fish. Lami kay ni kunod, paborito ni sa kululak. Nakatira ko day ko ani nga time ka ng danggit or ginatawag nga rabbit fish. Lami kay ni kuan pang pwede pang kuan siya pang bulad, lami kay ni, pero sa amo diri gina-fried naman na ako ni siya. Lami kay ni nga isda pod. Kaso di pa kayo dako, pero okay naman ni pang sudan. Di masab ko maligyaw isda pang kuan lang, konsumo lang jud. Kini nga time nakakita ko dayon ko sa unahan yung kanang cuttlefish or ginatawag diri sa amo na kuabutan. Bagagmay pa ang tawag ganin sa mga espiro, mukoy. Hindi ari mukoy pa ni kay di pa kayo dako. Magawang gitirahan dayon kay lami kay ni pang kuan ni pang adobo, pwede sa pang kinilaw kani kay gagmay pa man, so dili lami kani pwede pa ni makilaw, dili pa ni kun gahi kayo. So mao to no, cuttlefish. Og another one na pod nga cuttlefish to. Ako nakitaan sa kini sa mabaw nga portion na nagpabato-bato ra. Ito ako tirahan na yun. So total lang ko ni duha ni ka cuttlefish, duha pug kasuliron. Pero naiuban ako mga isda na wala na ako ma-video na kay lagi ko kabantay ba, wala ma-record ba, wala matuplok dayon kay kalimot talaga usahay. So more ni ako na video ng mga isda. What's up mga kasiro? Nada na karon night dive solo ra gyapon sa mas always. So ani kung karon okay natay ras sa tayo mga kabutan na gagmay mo koy subiron tay bagabagad anggit rabbit fish, natawag na
timbungan, yung mga paborito, sari, di ba? Naman sila no. Itong spot karon sa Imragyapon, backyard lang. Niya ang oras, alas 6, taman 8:30 ko nag-start. So 2 hours and a half. Tama itong kuha sa 2 hours and a half.